Ang daang kasabutan, Genesis 14. Si Amraphel nga hari sa Shinar, si Aryo nga hari sa Elasar, si Kadorlaomer nga hari sa Elam, ug si Tidal nga hari sa Goyim, nakigubat sa 5 ka hari nga sila si Bera sa Sodoma, si Bersa sa Gomora, si Sinab sa Adma, si Semeber sa Zeboim, ug sa hari sa Bela o Zoar. Kining 5 ka hari naghiusa sa ilang kusog didto sa walog sa Sedem, nga mao na ang patayng dagat. Giulipon sila ni Kadorlaomer sulod sa 12 ka tuig, apan sa ika-13 ka tuig mialsa sila bato kaniya. Sa ika-14 nga tuig miabot si Kadorlaomer ug ang iyang mga kaubang hari uban sa ilang mga kasundalohan, ug gibuntog nila ang mga Repaihanon didto sa Astarot-Karnaim, ang mga Susihanon didto sa Ham, ang mga Emihanon didto sa kapatagan sa Kiriat-Taim, ug ang mga Horitihanon sa kabukiran sa Ser. Hangtod ngadto sa Elparan sa Orlanan sa Kamingawan. Unya, mibalik sila sa Kades nga kaniadto na ilhan nga Enmispat. Nailog nila ang tibok yuta sa mga Amalekhanon, ingon man ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa Hasason Tamar. Unya, gitigom sa mga hari sa Sodoma, sa Gomora, sa Adma, sa Zeboim, ug sa Bela ang ilang mga kasundaluhan didto sa walog sa Sedem, ug nakigubat sila batok kang Kadorlaomer sa Elam, kang Tidal sa Goyim, kang Amraphel sa Shinar, ug kang Aryok sa Elasar. 5 ka hari batok sa upat. Ang walog sa Sedem daghan kaayod mina sa aspalto, ug sa dihang misibog ang hari sa Sodoma, ang hari sa Gomora gikan sa panggubatan. Nangahulog sila sa mina sa aspalto. Ang uban nakaikyas ngadto sa bukid. Gikuha sa 4 ka hari ang tanan didto sa Sodoma ug sa Gomora. Lakip ang mga pagkaon ug nanglakaw sila. Gidala usab nila sila nga pag-umangko ni Abram ug ang tanan niyang kaptangan nga didto man siya magpuyo sa Sodoma. Apan dihay nakaikyas og gisugilon niya kini kang Abram ang Ebreo. Didto siya magpuyo doon sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Ang Amorihanon igsuon ni Eskol ug ni Aner nga kaabin ni Abram. Sa pagkasay ni Abram nga gibihag ang iyang pag-umangkon, gitigom niya ang mga sinaligang tawo sa iyang pundok nga 318 ka buok ang tanan. Gigukod nila ang 4 ka hari hangtod sa Dan. Didto gibahin niya ang iyang mga tawo sa nagkalain-laing pundok, ug sa pagkagabii gisulong ug gibuntog nila ang mga hari. Gigukod nila ang ilang kaaway hangtod sa Hoba, amihanan sa Damasco. Nabawi nila ang tanang kabtangan. Nabawi usab ni Abram ang iyang pag-umangkon nga si Lot ug ang iyang mga kabtangan, lakip ang mga babayi ug ang ubang mga tawo. Sa pagpauli na ni Abram, human niya mabuntog si Kadorlaomer ug ang kaabin niyang mga hari. Gitagbo siya sa hari sa Sodoma dito sa walog sa Sabe, nga gitawag usab nga walog sa hari. Si Melchizedek nga hari sa Salem ug pare usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan ka, Abram, sa labing halangdong Dios, nga maoy nagbuhat sa langit ug yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimo kadaugan, batok sa imong kaaway. Ug
Gihatagan siya ni Abram sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Unya ang hari sa Sodoma miingon kang Abram, imo na ang tanang butang nga imong nailog apan iuli lamang kanako ang akong katawhan. Apan si Abram mitubag, nanumpa ako sa Ginoo, ang labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit o sa yuta, nga dili ako mukuha bisan usa nga imuha, bisan usa lamang kalugas sa tanod o liston sa sandalyas. Sang ingon, dili ka makaingon nga nadato ako tungod kanimo. Walay bisan unsa nga kuhaon ko alang sa akong kaugalingon. Mauray dawaton ko ang nagamit sa akong mga tawo. Apan hatagi na sa ilang bahin ang akong kaabin nga si Aner, si Eskol o si Mamre.